mahitabo ang usa ka grand wedding ninyo ni Ramil. With or without Ramil's approval. Thank you sa encouragement, tita. Bye. Bye, ha? Nahibaw kong si Pauline ang ikasulti mo, mami. Oh. At least, Ramil, nahibaw kang dili ka na makabalibad. Kung sa insik pa, gibuya ka na kakag, Pauline! No way! I don't understand you, ma'am. Ang buton sige pagkaon na ng familyahan ni mo. Nga nung iduduho mo gid ka na ako si Pauline. Gusto lang kong maliguro, Ramil. At least naman lang, mapunta ka sa kababay doon ay breeding! Sa kababay! Nga parehas na itong estado sa society! Babay nga angay mo ikapasigar! Gitahod ta ka, mami. Please, hatagi gamay ng respeto ang akong pagbati. Kung imo pa ganing ipamugos si Pauline ako, mulayas ko din ug di na mapakita nimo. Wa ko magtiyaw sa akong gisulti, mami. I mean it. Oh, Nana, sige na apo. Kanta na. Kantaha ang tanan mong paboritong kanta. Kaya sa diri madugay, di namin makadog sa imong tingog. Sige na, anak, sige na. Nanong dili good lula? Asa naman ko ba nga? May eskwela raman ko sa syudad. Mupauli raman ko diri sa ato. Tumanay lang ko si Lula, day. Sige na, kanta na diya. Kay, kaya ko, diugan man ta ka. Sige. Sige, Sige. Sige na lang, good. Kining akong awit, ako ning ipahinungod sa akong buutan nga papa, si Papa Sante. Hey, ug sa akong buutan nga lola, si Lola Pina. Ug sa akong buutan og gwapito nga kaluha, si Dong Leo. Okay. Sige na dayon dong pasahin na dayon. Kasi may mga tahon. Kanang luha. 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 Dah. Okay. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay akapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo, ninais kong malaman mo ang mga paghihirap ko, baliwala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal. Ako pala'y naging isang hangal, naghahangad ng isang katulad mo. Unay, di ako kuha. Sige. Pakpak sa'yo! Thank you po. Liwat kain ako, Maro. Oh, tingin na ko, ano mo, kangko, biya siya. Liwat ako. Lala, liwat ako, Nana. Okay. Sige, lain day. Lain na mo. Sige, sayo na, sige. Lain Ay, day. dili ko pa bang sayo ko yun. Ano ba? Dayang. Dili ko. Bisaya ka. Saya. Ha? Sige, kanta sayo kami. Ako sayo. Okay. Unsa man na? Unsa man. Sige. Ah, si Papa mo sayo, si Papa. Oh, na sayo eh. Pares na. Oh, may mo sa. Sige. Saan mo sayo? Saan mo kanta ha? Sa mana? Sige, sugot ang gihapon. Basta tungod ni Inday. Inday niya. Okay. Tira. Sige. Pasay. Tungod ang halang kanimo. Sa'yo rin mo. Oo, may kanta. Ano kanto? Ano, malas ha. Kanta isa. Apo.
Dong. Dong Romil. Okay. Dong. Sorry kay na public disturbance ti ka. Public disturbance na disturbo ti ka ha. Ganina mangugo nakakita nimo nga. Kaganina pati ka nakita nagsige ginuktok. Mura bag gidatugan kas tibo kalibutan sa kung tan-aw nimo dong. Sa manitabo dong. Si Mami man gud. Si mami nimo nga naman. Sisiw. Uyun nila nas mami nimo dong. Aron di mo mag-away. Mo na itambala na. Unsay buot nimo kasabot? Musugot ko nga ilawd ko niya ni Pauline. Ato na nito nga. Kana si Pauline, patay kay na nimo dong. Unya si mami nimo mo oy giigo. Kana si Pauline dong, sip-sip kay nang Ma'am Carmi. Abi nimo dong, girigaluhan yung taong si mami nimo nag-alahas nga mahalong kayo. Para lagi makuha niya ang atensyon ni mami nimo aron makapaduol siya nimo. Patay kay na nimo. Unsa de? Mao na diha. Galante kunuhay mo regalo si Pauline ni Ma'am Carmi. Kaya man siya motibo. Pero dong, anong dili sa taong kaana ni Day Pauline? Kamamod sana. Materialis puertes ka na. Wa ko'y feelings niya Minggoy. Ug dili siya ang tipo sa babay nga akong higugmaon. Lain na siyang kanta po. Huwag ka pulig. Paminaw sa akong tingog, Lula. Ay, anong kupulan, God. Sinong kupulan, ganin daw si imong tingog. Si Doda. Ala, sige. Anong binasaya na sad? Sige niya. Saya. Kuan Ikaw, ni Leo, ko, kulang ka abi na. ko. Oh. Kanta sa Ano gabi. tinggo sa kaluwa? Wala ko putan noon. Hindi ko pulan. O sa kadalo lang. Sayaw ka pa ha. Saman. Wala ako rin sarap. Oh. Ubring alindahan. Oh, kana. Sige, Sige, sige. kantahin niya. Kanang duyog ikantaw niya. Oh, Dayo ta. mahimo. Sige man. Ay daw! Sa huyo-huy gianud-anod. Gianod-anod! Nangita o kapanibaan. Panibaan! Sa tanaman, sa mga kabulakan. Aliman! Eh! Ani asilula, si Leyog si Papa. Ikaw, kabalaka, kay magtinarong ko sa pag-eskwela. Hain ka man nga nung nahanaw ka ning kiliran paghando mo maoy giantos ko nga makita ka paghando mo maoy giantos ko nga makita ka nanay hain ka man gusto